Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sa nagapadayong The Clash Season 4, wa nagpauwahi ang Iligan City sanglit aduna sab sila'y pambato sa Biritan. Sabay-sabay kitang sayron ang storya sa kinabuhi ni The Clash contestant ug proud Iligaynon nga si Marian Osabel. Marian, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta man ka? Good morning sa tanan. Hello, taga Mindanao, especially taga Iligan. Hello po. Marian, syempre padayon pa imong pakigbiritan sa The Clash Season 4 karong panahona. Unsa ba ang imuhang ginabati? Syempre nalipay kaayo ko no nga nakatungtong jud ko ingani kada ko nga stage. And it's not easy pero daghan po ko naagian pero syempre grateful kay ko daghan kay nagsuporta sa ako. So salamat kay sa tanan na nagsupport sa ako. Marian, unsa-unsa ba ang mga preparasyon nga imong ginahimo aron mapakita gayud nimo ang imuhang best sa matag salang sa entablado? First of all, practice and then dala pag-ampo pod, and of course kanang dili pud nato malikayan no nga makahuna-huna especially this pandemic. So, doble ingat jud kayo, actually triple gyud as in like ampingan jud nato atong kaugalingon kay lisod na nga magdaot ta karong panahon na. And of course, dapat i-maintain jud nato ato ang good health para physically ready pud ta nga mukanta sa The Clash. Hopefully, Marian, makabot gayud nimo ang imuhang mga pangandoy pinaagi sa The Clash. Pero give us a little background, Mariano, sa imuhang kinabuhi. Paunsa ka ba nagsugod sa pagkahilig sa pagkanta? Well, akong family is musically inclined. Nagsimula yan sa kuya ko, si Kuya Arn, panganay na ko nga igsuon. Siya ang nag-join og mga contest until nag-push gid po siya sa ako na mag-join pud ko og mga competitions. And akong first na competition was in grade 3. And dito nagsugod ang tanan nga kanang nagtuloy-tuloy na dayon hanggang sa makabot ako dito sa The Clash. Marian, alang kanimo, unsa ba ang makonsidera nimo nga memorable experience nimo diyang nagsugod ka sa imong music career? Atong miaging grade 3 ko no nga naa pa ko sa Saudi, mo to akong pinaka first nga competition nga akong nasalihan. And dito na ko naingon nga kaya din ako pod nga mo-compete og mga singing competitions. And that was memorable sa ako kay moto ang time nga gipush gid ko sa akong family and grabe kay ilahang support sa ako. So since ato nagtuloy-tuloy na dayon. Marian, sa imong music career, unsa-unsa ba ang mga kalisdanan nga imong mga naagian na ug paunsa nimo kini nalampasan? Kung mag-ano ta no, kanang mo-join ta og mga competitions, dili gyud nato malikayan na frustrated, dili nato makuha ato ang mga expectations, and it's totally normal, you know. Dili man gyud malikayan na mapildi ta kay naaman jud na sa mga competitions. Pero syempre, magpadayon lang gihapon ta para sa pangarap. Alang kanimo, Marian, kinsa ba ang nahimong inspirasyon nimo sa pagkanta o kinsa ba ang maingon nimo nga role model nimo sa imong music career? Actually, daghan kaayo ko mga singers na favorite kay nako no. Isa na dira silang Lani, Miss Lucha, si Miss Regine, si Miss Jonah, si Miss Lani especially no. Kanang nitatak yun siya sa ako kay ang iyahang pagka-technical murag mobagay pud sa ako ang voice quality. So sa iya jud ko na nakaka-tune. Marian, sa atong nasud, daghan gayud ang maingon nato nga mga singers no o gamay lang ang matagaan og oportunidad. Busa alang kanimo, unsa bay matambag nimo sa mga buot sab mahimong successful singer sama nimo? Sa mga tanan artist no nga gusto nga mag-join pod og mga competitions. Well, it's not easy pero ang ako lang gyud maingon sa inyo, being frustrated is normal. It's totally normal kapag dili makuha ang imong mga expectations, pero don't stop no kay dira man gyud ta nga
dira man gyud ang ato ang struggle nga mupadayon pa bata or diri na lang gyud bataman. Pero para sa ako ano, if naa jud kay gusto nga maabot like imuhang dream or for example becoming a singer, never stop na magkanang push through and pray for what you want. Pray lang yun always and laban lang yun. O mga kapuso, aron tagaan tagpatikim sa iyang singing skills, ani ana si Marian Osabel. Don't lose you in the blur of the stars. Seeing is deceiving, dreaming is believing. It's okay not to be okay. Sometimes it's hard to follow your heart, but teach them and you're losing. Everybody's bruising. There's nothing wrong with who you are. Wow, grabe makabilib gayod ang imong singing skills, Marian. Dagan kay salamat sa imong oras kag gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV og more power and congratulations sa imong music career diha sa The Clash Season 4. Thank you kaayo. Thank you. Relax lang mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.